الحمد لله رب العالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daan tanu wasulaman sulang ulang wanu mga bangsa tanu mga pagaritano adimbentay sa giyang kai di itano di kapamagusay. Sa salam rakanusan langon mga bangsami. Panganintano si iko Allah amam bagi ani wagyang kutua kalilintad. Mga pagariyami mga bangsami si iko agama Islam. Katawan tan wagyang kuto tutulan sa iku Masihud Dajjal. Ginan so paman na Dajjal. Paman na ini kalak unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agyang kaiya umatian. Agyang kuto kapakapaman na kakabinasa ikiran. Agyang kuto Dajjal. Paman agyang kuto tutulanun na kefitnanian madakalas iku mga tao paman na keparatiran nagyang kutua Masihud Dajjal. Paman na so akida niyan, akida mga tao paman na alang-alang na perhatian niran so Masihud Dajjal. Ugaid na katawan niyo paman na adem pena ini kalak unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam liyo ku Masihud Dajjal bamisugat sa giyang kaya umatian. Ini kalak unabi agyang kaya paman na pagusay tanu imanto kusay tanu agupad sa giyang kutua marata ulaula adi masifat mga tao. Agyang kaya paman na galabak amarata na uway din ako ini kala ko nabi sudajjal abanian mafitna agyang kaya umatian na mas ikilakyan ay agyang kaya galabak amarata misugat sa agyang kanan misugat sa agyang kaya mga Muslim. Aginan mga pagari agyang kutua kapeki ilaylain. Sugalabak aya kapanggalabak kauno tao na ans kanian mabantog mapudiw mga tao pakiilaylain yutoy kabaya iyan apaman na kanaba ayak yang gilbak kanian sa giyang kutu galbak na ikhlas iku Allah subhanahu wa ta'ala na ini kala kutu nabi o bagyang kaiyariya na misugat si iku mga Muslim sa giyang kaiya umatian paman na pagkabinasa din su Dajjal na mas pagkabinasa agyang kai pakiilaylain si iku mga tao. Kagi paman na isa paman na karata yan na keentiurian na giyang kutuaga lebak utaw. Aya kekuan yanun na dukaw. Uway. Sukun sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pianutulian si iku mga sahabanian sumasihud Dajjal. Paman na miyakaysa ama sana sunabi na pianutulian si iku mga sahaba radiyallahu anhum sumasihad Dajjal agugyang kutua awidiya na fitnah agugyang kutua awidiya na marata akisugat si iku mga tao. Orian yan na tuminindikun sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sumanga tao nagyang kutua kisturera nagyang kutua paman na Masihad Dajjal agugyang kutua fitna paman na aawidan yan. Na kagiya kumakauma su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paman na kumiya suikiran peruman na sumanga tao sumanga sahaba na diran din di pambagisturian nagyang kutua karata
o Masihu Dajjal gen ko to awidian a fitna gen ko to awidian na marata paman na kisugat sa iko mga tao. Nagyan ko to akyang belingan o nabi kaya man yang kiran peruman sa mga sahaba na pitero yan. At na ala ukhbirukum bima huwa akhwafu alaykum indi minal Masihi Dajjal. Tiga ko mga sahaba niya na bakan rakano at tiga na penutula o di na terwa agyang ko to ipkewanakan o di na ipkelakakan abarkan upama misugat mas ipkelakakan naya adi sumasihu Dajjal na sumanga sahaba radhiyallahu anhum na miya mamasasiran apaman na ayak katawiranun na aya pinakamarata o di na aya paman na yang ko to pinaka pagkabinasa sa ikong mga amaliran na sumasihu Dajjal. Natigiran na kalu bala ya Rasulullah. O ay tigiran. Anto na agi ang kanan paman na ipkuwan na karakam ya di sumasihu Dajjal. Na aya Peter o nabitan wa Muhammad at tigin na asyirkul asgar wa huwa riya. Ayat tigin na ipkulakakan rakano adi sumasihu Dajjal. Naginan sukapan ako to amay to sukapan ako to amay to naginan so pakiilaylay. Namadakala to. Apaman na mga tao misusugat kira nagyang kapikiilaylay. Ayabu kapanggalabakairan sa gyang ko to agalabak. Naansiran mabentug mga tao, ansiran ansiran mapudi mga tao. Kapikiilaylain. Kenapa si para si iku Allah? Yang kana nakapikiilaylain na aya supak anan nagyang ko to ikhlas. Paman na aya man napakaasal na aya kapanggalabakatan si iku mga amal ang mga pipian nakapagikhlas. Para bu si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ugay na upunun matagu agyang ko to kapikiilaylain. Aya penalagi din agyang ko to kapikinegen. Paman na paman na anapkenaga mapiyaka nagyang ko to paman na aya supaka iyan nagyang ko to aya supaka o ikhlas nagyang ko to kapikiilaylay napken teorya nagyang ko to agalbag kagi sumanusia paman na sumanusia na yurai bi a'malihi na aya ko nakabaya o manusia nagyang ko to pikiilay niya nagyang kuto agalabak yan. Naginan mga pagariya. Paman na inutan waya pugusay kang bulungan tan wagyang kuto marata. Paman na inisa paru nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Antano pama katukaw yagyang kaiyab sa paman na pakiilaylay na galabak. Na diyan na nagkababayan wallahu subhanahu wa ta'ala. Gyang kuto pakiilaylan na galabak. Galabak amapia apaman na aya pakaasalian nagyang ko to belasang kaun sa mapia mala ugaid na aya bisa paman na o pakiilaylay na ka nagyang ko to paman na aya kekuwang kaun nagyang ko to paman na bedin na keenti nagyang ko to galabak amapia. So kung sumanusia nagyang ko to paman na pikiilay niya nagyang ko to galabak yan. Laboro nagyang ko to galabak yan amapia. Yuridu an yamdahahun nas wa yathnu alayh. Na aya ko nakabaya o tao nagyang ko to kebentugs kanyan o mga tao. Anta akap kepudi o mga tao. Ay lagi diyan na paman na diyan ko to paman nagalabak amapian at tigyan na naki. Paman na pinggilbak kananan. Sa ayaman ni atiano nagyang ko to mabentugas kanyan o paman na malao nagyang ko to kaugup. Paman na pikiilay niya na kanyan na paman na gyang ko to sa kanya ni mabubaya sa gyang ko to agalabak amapia apaman nagyuto ayan ni atian nagyang ko to apaman ang sa kanya na mabentug mga tao ano mapet matero asipulan na manaya anta aga paman na misumbuyang na yakya sumbuyang yan na aya mapipikirian na an paman na an lumangkap si iko paman na derpa yan na sa kanya na barasambuyang kenapa ya dinya ni kasumbuyang na para sa iku Allah, lagi dia mampu na misa sadaka, lagi dia mampu na miya muasa, lagi dia mampu na paman na miyay
kaya paman na aya pekirianon na tigyan na numay ka kung kaan matero apaman na malako itamok apaman na an katukaw yung mga tao apaman na kadi ako kanabas iku Allah subhanahu wa ta'ala agian ko to paman na kanaba ikhlas agian ko to akian gulubakan yan sa agian ko to akian na ikian giyan ko to ko nakapik ilaylayin na mapakadaian agian ko to ikhlas iku Allah subhanahu wa ta'ala giyan ko to baka basa korkano kagiya aya pakaasala di tanu di kang gelebaka sagian ko to gelebak amapya suguan wallah nagian ko to kapagi kelas para bus iku Allah na upo no paman na madaw nagian ko to kapa ikhlas na aya matago nagian ko to kapik ilaylay na paman na ya dilikad wagian ko to gelebak lagi dagian ko to kataro al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani atigana ar-riya'u izharul ibadata liqasdi ru'yatin nasi laha fayahmadu 'alayha ayatigo Ibn Hajar akapik ilaylay nagyang kutwa kapayaga utaw sagyang kutwa simba paman nagyang kutwa kasambuyang agyang kutwa inalwitano paman na simba si iku Allah agyang kutwa galba kaswa-aswat si iku Allah na payagan utaw sa ayaan tapian sagyang kutwa kapayagan yanon na an maylay an kasaksi yung mga tao apaman an maylay yung mga tao sagyang kutwa pangilelay nira na paman na dinggilbek nagyang kuto ataw agyang kuto agalbek nagyang kuto mambuaban tugunira nagyang kuto ataw atigira na si fulan na mapasangi ka sedekah si fulan na paman na mapasangi ka panahajud si fulan na masya Allah dikilepasan sa witir si fulan na lalayun din pamapmetiya sa Quran si fulan na paman na manaya mapasangi kaugup nagyang ko to ba paman nagyang ko to aming gelebukun na aya buaan tapian sagyang ko to kiyang gelebekan niya nagukiya payagan niya sagyang ko to simba si iku Allah naan paman nakabantay yung mga tao aniran no mabantu kau to na so tigu mga ulama agyang kana nakapiki ilaylain na mapakadaian agyang ko to ikhlas iku Allah subhanahu wa ta'ala asuka pakiilaylay nakapanakuto si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ino to kebetul sa kapanakuto. Agu paman na Peter o nabitan wa Muhammad syirkul asghar may to akapanakuto. Na sumanga ulama na tigyan na liannahu amalun linnas nakik paman na ayakia betul sa kapanakuto na kay gelebekuto paman na ayakiang gelebekaw no tao na para sa iku mga tao. Agi ko to ba paman na ay pagibaratan no kagi aya dinino di kang gelebaka na ana matero udi na ana kabantay yung mga tao anira na pama kepudi agi ang kuto tao so kung suka panakuto atigo mga ulama na aya maananian naginan suka simba paman nakasimba tao si iku salakaw si iku Allah subhanahu wa ta'ala naginan ni maana agi ang kuto asyirk annahu ya'budu ghaira Allah paman na suat-suatan niya nagyang kutwa salakaw si iku Allah. Na antay pisua-suat ka sa nagyang kutwa galabak ka. Nakuna, teruang ka antay paman na antay pisua-suat ka sa nagyang kutwa kiyang galabak ka. So Allah, anta ka sumanga tao. Na aya miya suat-suat ka nagyang kutwa sumanga tao. Kagi paman na aya kiyang galabak ka nga sa nagyang kutwa galabak na parakiran. Aniran nakasakasi. Aniran no paman na aniran mailay nagyang kutwa galabak ka apaman na skayming gilebekon kanaba ka makapagikelas nagyang ko to akasuasuatan ka si iku salakaw si iku Allah na sumanga ulama na tigiran na matataguan sa gyang ko to akapik ilaylain kagi paman na aya pisuasuat ka na sumanga mga tao fal mura'i abada ghaira Allah na sukun sutawa mapasang ikapik ilaylain udi na pak ilaylain sugal lebekian na aya miya suat yan nagyang kutwa salakaw sa iku Allah ginan su mga manusia ginan su mga tao uway kagigyang kutwa galbak na min ajlin nas na ayakyang galbak ang kau na para sa iku mga tao kanaba para sa iku Allah subhanahu wa ta'ala nagusabon-sabon na ragyang kanan agalbak apaki ilaylain nasu Allah subhanahu wa ta'ala na inirupan niya nanan sifat mga munafikin as mga munafikin na biannahum yura'una nas
na ayaku nagalbakiran nagyang kutua paki ilaylayin si iku mga tao. Na piyaka wanwan mga pagariya. Uway. Piyaka wanwan na upaman nagyang kutub sa galabak katano na paman na gyang kutua paki ilaylayin si iku mga tao na miyaka plagid tanuro agus mga munafik. Aya paman na katurukiran wallahu subhanahu wa ta'ala na yuraunan nas. Kapiki ilaylay nagyang kutua galbakiran. Kapiki ilaylay si iku mga tao. Yang kana na kapiki ilaylay na sifatanan o mga munafikin. As-sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na iniitong yan. Paman na iniitong unabitan wa Muhammad sa giyang kutua inaliwitan wa hadith. Aminas syirkil asgar amaapdanan sa giyang kutua may ito akapanakuto. Paman na basta matataguro ka giyang kutua kapiki ilaylayin ay di kang galbak na paras iku mga tao na pembetuan itu sa kapanakuto may ito. Na suka panakuto may ito na ayaku kumanian na la yukhriju minal milla na kanabakan niyang paman mapakaliw si iku agama Islam. Kau tu gitu iku kumanian. Bida ugyang kuto syirkul akbar. Suka panakuto mala na gitu mapakaliw kaniya si iku Islam. Ugay nagyang kaya kapik ilaylay na syirkul asgar na kanabakan niya na mapakaliw si iku Islam. Ugaid na ayakaratayan na giyang kanan na kapanakutua may ito na ginan ilalan sa giyang kutua kapanakutua mala. Kauto paman na gyuti ka-improve, gyuti may ito apaman na okit, apaman na sutaw na udin yan utugan na kina kulug kanyan sa giyang kutua kapanakutua mala. Aginan yung sayo no mga ulama. Kanaba ka usto pakaliyo si iku Islam, ugay na wasila. Okay to. Basta di ignak utaw. Paman na di niyan paman na aya pamikiran yan na di niyan to ignak kabadin na kabubay ay gira paman na biyantog abiyatro ira na kata nakisi pula na paman na skanyang bimama kapaman na giyang kaya di tano di katutabang isa giyang kaya masgi madrasa o di na giyang kutua padat pagugupan na paman na skanyang miya kaguga sa paman na magi sa giya manaya nakaw to paman na kabaya-baya ka mamusagi ang kutua di undi katero o mga tao na yang kutua paman na kapanakutua may ito na kanabaniyan paman na o di na kebinasan yan. Paman na kebinasan yan nagyang kutua galabak paman na miyatagu nagyang kutua kapiki ilaylayin. Ay lagi diyan upama na misumbuyan ka sa ayakia sumbuyan ka na paman na paki ilaylayin. Na aya buwa miya binasan yan, nagyang kuto agal labak ka. Nagyang kuto kaya sumbayang ka na, miya binasaw to. Da auto abalas yan. Kabaka aya buwa miya kawang karon na diu ka wanga sa nagyang kuto apaman na kaya sumbayang ka. Lagi diyan mamuna, mi sedekah ka. Sa nagyang kuto apaman na kaya sedekah ka, kaya pangugupan na ka, namigay ka sa pirak na pakiilaylayin, na aya buwa miya binasan, nagyang kuto kaya sedekah ka. Da abalas to. O di na ato na sa nagalabak ka. Apaman na ayak yang gelebek kaun na an maylay o mga tawag yung kutu apaman na gelebek ka ang kaun napkabantog na may antiurag yung kutu gelebek ka. Paman ada abalas yan da kekali makaru abalas ay imbalas sarka wallahu subhanahu wa ta'ala sa alungan na mauri. Yuto sukapan na kutu amay ito pakiilalain. Ayak ang bidaan nila na gusto sirkul akbar na yung kutu sirkul akbar na yahbitu jami'al a'mal na kebinasan niya, na keantiurian nagyang kutua lang ulang wanumiya pagaman utaw. O pun paman na simba na kagyang kutua salakaw si iku Allah. Kapan ako tutua mala. Paman nagyang kanan so paman na aya sinimbang ka nagyang kutua paman na mga say aliw si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Namiya kaliw ka si iku Islam na langun umiyang gilabek ka. Paman na sagyang kutua ipun sagyang kutua kaya beligir ka na taman sagyang kutua paman na masa kaya panakuto nga si iku Allah na mi antiuro tulangon. Kana bagyang kutua ka panakuto may ito ayabu mi antiurian nagyang kutua paman na pinggilebek ka. Kana balangon wa malaka na keantiur ka subusugan lebek ka paman na aya mian niya takaw nagyang kutua kapik ilelen. Tanu dini ito agyang kutua bida nagyang kutua ka panakuto may ito agyang kutua ka panakuto mala. So tigil Surya
Nagyang ko to aya buab kebinasanian, nagyang ko to galabak miyatagu nagyang ko to kapik ilaylayin, wa yusiru ta'ban ala sahibi bila faida, na aya ko na miyako na guna nagyang ko to, au din aya miyang bagian nagyang ko to paman na tao aming galabakon nagyang ko to diukawan sa kaniyang beden. Naguda aban yan miyako aguna. Kau to paman na gitu karatayan mga pagariam isi ko agama Islam. Inuman paman na bulungan tanwanan na pagusayin tanwag yang kaya karatayan kapaman na andun na madas iku mga ginawa tano. Sa ayabu paman na mataguun nagyang ko to kapag ikhlas iku Allah kagi gitu paman na syarat akaketarim agyang ko to mga galabagatan. So mga ulama na tigiran nagyang ko to kapan ako to amala na kepakayanan paman na keiwasan nagyang ko to mukmin kapenanggilan niya so kapan ako to amala. Kagi paman na madagal atawa gyang ko to paman apian to na ini kiding kau na didin paman na dinya ni penako to su Allah. Paman na didin api abang din bunuh na dingga din upama mapakasimba sa sala kau si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Gyang ko to titu mukmin makapaparati si iku Allah na api abang din putain sa ulo. Apaman na tiraw na kau na paman na simba ang kagyang ka na ribulto na didno to sumimba. Akapaman na kapan ako to amala. Ugay datigo mga ulama na aya muskila nagyang kaya may to akapan ako to akapik ilaylain. Adi maiinang ka o mga mukmin. Kau to paman na di na nagkinang ka na matatagub suto sa gyang ko to agal bakiran. Agi nang sukapan ako to sekreto. Kagi aya karganian mga pagarian na aya derpa yan nagyang ko to puso tano. Paman na de mata oro. Kagi suga lebek na paman na berkata yung mga tao buto pakiilaylain. Nako to inubus to bituan besa kapan ako to sekreto khafi. Kagi aya derpa yan na sumanga puso tano. Agi kaya puso tano nagi sana matatagu agi ko to kapaman na kapan ako to maito. Kagi sumanga tao na di dan mabukatawan. Baba na ba kami sembayang na ayab sa kaya sembayang ka na para si ifulan. O di na ayak kaya sedekah ka na para si iku mga tao. Apaman na pakiilaylain. Nagyuto ikadidili ka dunia na tigo mga ulama. Paman na mga tao mukmin na kapenanggilaan nila nagyang kanan akapan ako to mala. Ugay nagyang ka iyakapan ako to maito na di na maiinang ka. Kagyang ko to puso na dead na matausan. Inunta na su Allah subhanahu wa ta'ala. Ayabu mata usagian kaya mga puso tanu na su Allah subhanahu wa ta'ala. Ayabu mata usagian ko to matatagu si ko mga puso tanu na su Allah subhanahu wa ta'ala. Andid ni kang gelebe ko tao. Na ayabu mata usagian ko to agalebekian. Mapapadalam si ko puso yan na su Allah subhanahu wa ta'ala kagi su Allah na wa huwa alimum bidatis sudur. Su Allah na kaipian, katawan niya nagyang kutuwa, mapapadalam sa giyang kaiya mga pusutano, mga rarabutan. Katawan wallahu subhanahu wa ta'ala. Gitu mambu isunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ini kalakian sa giyang kaiya pirmir wa umat. Giyang kaiya umat yan. Ini kalakian. Paman na ipkalakian din sudah jala. Na mas ipkalakian na giyang kaiya kapanakuto. Paman na may to aginan sukapik ilaylen. Apaman nagyang kaya pirmir wa umat naginan su mga sahaba wa khafahu sahabatu ala anfusihim na paman na supen su mga sahaba na ini kalakiran to agyang kana nakapanako to may to kapik ilaylain uba paman na matagus iku mga ginawairan. Ano sabab mga pagariya kagigyang kanan paman na kapik ilaylain na miyakay itu apaman na pekaligtasan inunta agyang kutua mga tao apaman na ini kalimu Allah subhanahu wa ta'ala. Paman na miyakay itu ang mga tao siko paman na mga Muslim. Paman na basa na paman na pekaiwas agyang kanan na paman na kapanakutua may ito. Agi na mo dikega o iblis siko mga tao. Naman agyang kutua katero yan atiga na illa ibadaka minhumul mukhlasin. Ya Allah, ayabu dia kan kebinasaan si iku mga tao. Ayabu apaman na dia kan nakiran mapengusi kumarata nagyang kuto apaman na mga ori panaka makapagikilasiran mapapadalam kira nagyang kuto ay kelas. Gitu mami tigo mga paman na mga ulama nagyang kanan akapan ako to na kallaman yaslamu illa man sallamahullah. Miyak kaito ito.
agiang kutua paman na pekalidasun inunta agiang kutua mga tao paman na kabayad nu Allah ama kalidasiran sa agiang kanan paman na kapiki ilaylay. Nagina ni paman na sabab ini kalak wallah ini kalak unabitan wa Muhammad sa agiang kaiya paman na agiang kaiya permiro si mga umat yan nagina sa mga sahaba radhiyallahu anhum. Paman na mga sahabaw to paman na sukatawitan ko paratiran na titudin ko malaagyan ko to aparat uwi na ini kalakirampan uba paman na bekiran na matago agyan kana nakapik ilaylin nasa katano pano pama mga muslim lagi sabab pama dita noron di ka pamagusaya uba tano katukawi paman na makanal tano agyan ko to akarataya fa'ala al-muslimi an yakhafa min ar-riya na sukul su muslim na obligado agyan ko to paman na ikawan yan nagyang ko to akapik ilaylay. Ignak yan nagyang ko to akapik ilaylay nagalbag. Nagudi niya na pembentug ginawa niyan. Agimada ka lang mga tawa paman na gyang ko to tanto din ako paman na kebilib sa ginawa niyan. Paman na tigay na masyaallah ginawa ko paman na sa kabua kay paman na barasambayang sa giyang kaya pamilya. Ginawa ko atikan na sa kabu paman na barasambo yang sagyang kaya darapatano koto wala tuzaki nafsu paman na ubang ka din bebantu ginawang ka oy paman na gyang ko to ba bangkad na tuturdu agyang ko to simbang ka sa ikaw Allah subhanahu naman agyang ko takatero mga ulama sa tawa tigi na pikir niya na mas mapya ginawa niya nagigyang ko to pedataw na sa benar amya ka pa nakaburo naman agyang ko to akadidili ka doon yan upo na ka mapikir asaka na mas mapya ka disipulan, mas mapya ka digyan ko ito ginawain ka, mas mapya ka digyan ko ito seringan ka, mas mapya ka disipulan, nasabi sa benar, miya ka pa nakaburo ka. Miya taguro ka, agyan ko ito kiber. Oy. Nagyan ko ito ba, tigong mga ulama, wala yuzaki nafsuhu mu'min na uban niya na pamad, baniya na paman na bentu ginawa niya, na kailangan na lalayon raka matag, agyan ko ito kapangalim bebaan, paman na agyan ko to kalak sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Nagukailangan sa iku mu'min agyan ko to mapagmaiyan agyan ko to agalbakyan amapya. Mahma amkanahu dhalik. Paman agyan ko to benar-benaranian paman na kisulan niyan agyan ko to agalbakyan amapya. Paman na matagun agyan ko to ikhlas. Wa alayhi an yukhallisa niyata lillah. Paman na ayamapya sa iku mu'min agyan ko to sugalbakyan na matatago nagyang ko to ikhlas iku Allah subhanahu wa ta'ala malagi nagyang ko to agalbak na mapayag anta aka masulan paman na kilay kaon mga tao anta ka di kay rano kilay na kailangan din nagyang ko to dudu nagyang ko to ikhlas iku Allah subhanahu wa ta'ala. So mga ulama na tingin na amay ka paman na mapikir ka o di nagyang ko to matago sa gyang ko to pikir ka o di na agyang ko to ginawang ka, agyang ko to hubbus sana, agyang ko to bubaya sa agyang ko to bantugan na pudi, aw arada lahu riya anta aka paman na ayamiya tagur ka sa agyang ko to kapanggalabag ka kasi kung galabag na agyang ko to kapik ilailen, kagira ko na kulugulugur katano. Apaman na ilayan ka kami kapanggalabag ta, ibarat buhay, amay kapanggalabag ta, na miyelay ta agyang ko to apaman na ginawa itanta kagyang ko to paman na pada mga tao na paman na anira na maylay ako to anira na maylay pama giyang kaya sambo yang akan naman uto nagyang ko to amay ko nakasutaw nagyang ko to ba amya pikirin nagyang ko to akapik ilaylain falyadfa fa innahu la yadurruhu na arnanian paman na arnanian nagyang ko to paman na galbakyan paman na arnanian nagyang ko to akapik ilaylain kakanabono to pakabinasa paman na lagi dia no paman na miyapikir ka upama ayakap sedekang kana pakiilay no pama paman na diudu kagyang ko gyang ko ta oyot kana miya kadudu ka sa sangibu na edna mapipikir kana pakiilay okay na inaran na kaginawang ka paman na miya mangani ka sarila si iku Allah atika paman na mialim busuni ataka kaya paman na miyapikir kana ikhlas nagyang ko to ba kurikid nagyang ko to akyar na nga sagyang ko to paman na kapik ilaylen kaya paman na miya pikir ka na lillah na paman na tigo mga ulama alaya durro paman na dino to pakabinasa kanaba paman na miya pikir ka pa maapsid ka nakapik ilaylen nadang ataros nagyang ko to agalbek ka di ayaman na niya na apya ka pa na miya kasid ka
Sabab sagiang ko tua ka pegernang ka sa ginawang ka sagiang ko tua paman ang kamabantu ko mga tao, nagiang ko tua kaya sedekang ka na tiari madnu tua gumya ko ang subala siya si ko Allah subhanahu wa ta'ala. O gaid, nagiang ko tua kaya pikiran kaon, na piyabayan na kadin, upama wassamarra ma'ahu, fa inahu yubtil amaluhu, paman na dengan ren ginawang ka, kagi paman na ayad na giyang ko tua, miya pikir ka, nagiang ko tua pakileleng si ko mga tao, nagiang ko tua paman nagalabak na miya batalo to, paman na miyada agiang ko tua balas yan. Uway. Innahu khatirun jiddan liannahu khawatirun nafsiyah. Giyang ko nakapikileleng nagalabak na titud na ya ko dili kadu. Uway, paman na peligrud na ya pam agalbag. Kagi paman nagyang ko to paman na badin na kulugulug si ko manusia. Paman na api ka pagiglas ka. Okay na di ka sigurado si ko languan tama nagalb ke pakaya gyang ko to paman na kapsedegang ka narono no pama miyauluga gyang ko to kapik ilaylain kagi gyang ko to sumanga manusia na kebubayan yan din nagyang ko to paman na kapbetugaw no mga tao agugyang ko to kapudio no mga tao. Paman na sami din mambu igidam igira paman na miya pudika atika si pulan na manaya siya si pulan na skanya ni mapiyaw lawla si pulan no paman na malaisim si iko Allah nagyang ko to kagidam kaun paman na pagkapiyaw na ginawang ka nagyuti pagran raka paman nagyuti paman na di kay kebubaya uba ka paman na mabantog o mga tao kagi so ginawang ka na paman na kabayayan no to paman na kebantog ka okay na paman na dinggaw to ikasuat. Why? So kung mga galbak ang mga pipya, anta kagiyang ko to mga simbol si iko Allah na igira miya kasuldo nagyang kono nagyang kananarian na miya antiyor, miya binasad. Nagyang ko to akatero Allah, fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun, alladhina hum yuraun wa yamna'un al-ma'un. Ayaman ini natigu Allah, asanga tasiksa abagian nagyang ko to mga barasambayang. Agyang ko to apaman na mga barasambayang na sumanga sambayang iran napakalilipataniran. Paman na kalipataniran agyang ko to sambayang iran. Agusiran pen na yuraun apaman na pakiilaylay nagyang ko to adida ni kasambayang. Pakiilaylay nagyang ko to agalabakiran nagupegeran nira nagyang ko to akakepian. Paman na dida nakabay agyang ko to akakepian, agyang ko to akang galabak samapya akakepian paman na ugup si iku mga tao. Yang itu mambu isu Allah, nagyang ko to mga tao, gyang ko to paman na pakilele, na ugyang ko to mga tawa, gyang ko to paman na piakalipatan ni Rasul sambayang yan, fawa'adahumullahu bilwail, nagyang ko to ba ini paman nagyang ko to ini pesada nakiran wallah, gyang ko to alwail, gyang ko to paman na kasiksaan wallahu subhanahu wa ta'ala sa alungan na mawari. Ay panakatir wallahu subhanahu wa ta'ala faman kana yarju liqa'a rabbi falyamal 'amalan salihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbi ahada. Sa tawatigu wallahu subhanahu wa ta'ala ay betadian na kabayan na mimberat mo ay niyan sa Allah. Faman na ukabaya ka mimberat mo ay ka sa Allah. Falyamal 'amalan salihan nang gilbek ka sa mga galbek mapya. Sa kapagarian na adna masa na paman na makaptuna kanu agus wallahu subhanahu wa ta'ala. Naya kabaya Allah nang galbek ka sa galbek amapya. Pangalimu ka, torduang ka susambayang, pamuasa ka, paman na suwad na tamukian, nalalakaw ka no sa hajj, tarutupan yung suagama Islam, paman nagyang ko to akakupian sa iku mga tao, galbek ka sa apya anto na galbek amapya, batya ka sa Quran, tudun-taduming ka sa Allah subhanahu wa ta'ala, sa tawatigu Allah ay kabaya iyan, nagyang ko to amin berat mo iniyan sa Allah nang galbek sa mga galbek amapya. Mga pagariagyang kaya galbek na pamakutan tano. Sibu ya sa dunia. Makaw sa alungan na mauri. Amay kakabantayan na kagyang kutap kulaulan. Api ni kapakasendi teka. Na dikadin paman na makanggalbek sa galbek amapi. Sibu na sa dunia. Na pamakuting kaaginawang ka. Na pag-itungang kaaginawang ka ng galbek kaki pagariya sa paman na galbek amapi. Dikad na kay pamukala. Kanugun yan sa umura. Paman na giyang kaya katatago sa dunia na paman na kanabay ni lalayon. Uy, adna masana pangawawafat tano, na giyang ko to ba pamakuting kay kapakang gilbek ka sa galbek amapya. Uy.
Wala yusyrik bi ibadati rabbi hadana paman na ubang ka sa kutuan su Allah subhanahu wa ta'ala sa may tubo. Kau to paman na sugalebek ka na ubang ka sa kutun su Allah. Paman na ayabu kang gelebekan ka sa gyang kutu agalebek na para sa iku Allah subhanahu wa ta'ala kagigitu mambu ikaterima on Allah subhanahu wa ta'ala. Yang na nakaturo Allah na yasmala syirkal akbara wa syirkal asgar. Paman na rangkum sa nagyang kutu kapan na kutu malagu kapan na kutu maito. Kau tu api apa nagyang kutu kapan ako to maito paman na adi tano di panutulun nagyang kutu paman na kapik ilaylain na ubang ka pakasulda sa gyang kutu agal lebek ka amapia. Ubang ka nuto pakasulda. Paman na taplisang kan nagyang kutu kapik ilaylain kamataan nakakeuntiurian nagyang kutu agal lebek ka pinggel ka na dad na bang kau nakakawaguna agu paman na dukaw bu amya kuang kaun. So Imam Ibn Al-Qayyim rahimahullah na inalinya sa gyang kutu kitab yan na Al-Fawaid. At yan na la yajtami'u al-ikhlasu fil qalbi wa mahabbatu al-madhi wa thana. Yakapiyapiyag yan kaya katero Ibn Al-Qayyim. At yan adiketimo agyang kutu kapag ikhlas. O di natin na di kisi sa agyang kutu kapag ikhlas ikupus utaw agugyang kutu bubaya sa gyang kutu kapbentuga utaw agugyang kutu kapudirang kutaw. Paman na di kuno tu ketimo. Paman na mustahil o ba paman na aya kabay ka nagyang kutu ikhlas nakabaya ka panagyang kutu paman na kambentugar ka o mga tao. Kailangan din na aya bua paman na ketagur ka nagyang kutu ikhlas. So Ibn Al-Qayyim natigyan na di ketimo agyang kutu kapag ikhlas kopos utaw agyang kutu bubaya si ikubantugan o mga tao watam'u fima 'indan nas agyang kutu paman na bubaya ka si iku matatago si iku mga tao illa kama yajtami'u al-ma'u wan-nar salagi dagyang kutu paman na imposible ubab ketemu agyang kutu igagu swapoy naman to paman na gyang kutu imposible ubab swapoy aguso na bamati mo sa gyang kutu isa-isa. Kagi paman na ano ni katimo to na minus na miya padengagyang ko tapo na lagi din ang su ikhlas. Paman na di ko nagkatimo si ko mga pusutano agyang ko to paman na ikhlas agugyang ko to bubaya si ko paman na bantugan o mga tao. Na paman na gina ni bulawan na katuro Ibn Al-Qayyim. Panganing tanong si iko Allah subhanahu wa ta'ala siya butano piya agyang ko to karat agyang ko to kapaki ilaylain. Oy, panganing tanong si iko Allah siya butano piya nagyang ko to ba makandudtalun sa gyang ko to kapak asala kailangan aya di tano di kapak ngelebak na ikhlas ik wallahu subhanahu wa ta'ala balasan kanu wallahu subhanahu wa ta'ala sama da kalamapia lango-lango na paman na mga bangsami ya pumakinig sa gyang kaiya di tano di kapamagusay na gyang kaiya paman na di tano di kapangnala si ikwagama na paman na mapday sa gyang ko to mga amal tano amapia mapanaditimbangan sa alungan amawri. Na napadagtan wallahu subhanahu wa ta'ala si itano may bilang si ko mga tao paman na pedalman wallahu subhanahu wa ta'ala sa mga pusuiran sa gyang kuto ikhlas. Oy. Pada pangalangkap na Amerikano na so paman na kebaya seminar mapitad na seminar kami sa gyang kaya darpatano sa Riverside sa gyang kaya Masjidami na sa kebaya seminar na kepakaya dumarpakano si iko oras alas 10 sa kapipita. Way balas ang kanu Allah sa madakalamapia. Salam ko agyang kaya mga pagariakan na paman na di mamakinig sa agyang kaya live tano. Agyang ko tuwa antiyakan na si Hajja Anisa Abu Bakar. Way salam rakasan nanti. Aguyang kaya pagariakan na bubaitan wa si Hayla Hasanur diyan kaya mga pagaritan sa Quiapo, diyan kaya pakiwata na kana si Abdul Muhaimin Daanya, salam rakasan na pakiwataan, diyan kaya pagariya kana si Thompson Sultan. Okay, salam rakano sa langon, mga bagsakan siya tanubutuman na. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.